naman yung gatutuan ya si Tunit kung saan yung gatutuan. Daghan na kakuha net. Kung saan mailhanan anak na makitaan. Shout out ko ni Hana Ukon da si Tunit ari nang inhas di Hana Ukon di si Tunit nang inhas gatuad-tuad aring dagat. Dati tabon to Ano di nabde po. It's me, King Ayon, and welcome to my YouTube channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe. Don't forget to click the bell button. Sarap maging bata May problema mga bata, sige ragligo, duwa, kaon, tug, eskwela, mo rin yung problema sa bata ron, mga bata ron. Malipayon na pa mga bata kay malipayon pa ni sila kalingaw nga mga ligo bahala na mag-isip forma kay maura man nilang gihunahuna sa sarap balikan yung pagkabata na makinumdum ko na sa una nga maligo pumiunga na di lang dagat sapa lang dakpanay musaka og kahoy muambak balintong kinanindutan ng buhay bata. Sarap balik-balikan. Ganiharan ni sila ng aliguan. Ligo lang, ligo. Indot man sa liguan kay di kanang taob. Sa aking paglibot-libot sa dagat, may naagilap akong tao. Isang babae na naglalaba. Nasaan na yun? Isang magandang binibini na naglalaba. Tago net, i-vlog ka net. Dihana dyan si Tunit manglaba Murag karadlaw naman dyan yung manglaba. I am now focusing your face. Zoom in. Tago. Unja mag-aris ako mag-kunkuan na rin dagat. Init man ligo. At ating babalikan yung magandang binibini na naglalaba. Agua si Tunit. Mana? 2 hours later. Hi guys, it's me, King Ayon. Hapon na, anza hunas man daga suroy-suroy ko aring dagat. Makitaan akong ilok. Uy. Unja naku suroy ko ari kay naamang goy nang manginhas to sa hawang lagbugon ba sila Tagalog unsa. Patudlo ko kung saan pagpanginhas. Sa kinanindutan view ari bay. Kinanindutan og view sa akong akong ilok kay na ato limhong ko ganang kuan sana hospital na siya sa simbahan. Hapon naman, kinahaponan na. Hapit na mag-an ang adlaw, musaw.
Unang na ako dari. Gikan mo ko to unsa. Gikapoy ko, ay gikapoy pa po sa galaglaag ng kuaring dagat. Pinakakita lagi ko na nanginhas. Naman sila Tagalog ka rin nanginhas. Sa palihon. Kung ipatanaw ninyong ilang kininhasan. A few moments later. So guys, nana sila guys. Na nanginhas ari. Ang bulabog na pug ari, na nakakita ko. Kuan na rin na nanginhas. Na sila tunit nanginhas na si Tagalog. Kinadaghanan na sila kinhason. Kinadaghanan na sila nakuha na ah. Jadi mo ko kay baw manginhas. Di ko kay baw. Diyan na sila kuha na gisudog pitcher. Dala si Tunit kay duko-duko. Dala si Tagalog na sa kinadaghanan nagkuha usab plangganang gamay. Zata puy ga apil-apil og panginhas ta iro to ah. Kinanindutag view ari man. Tragloyton o galeriya. Nakiopsi na yun ng gidit, anak. Kinadaghanag ng gidit. Ito naman yung gatuwad-tuwad. Si Tunit, kung saan yung gatuwad-tuwad. Daghan na kakuha net. Kung saan mailhanan, anak, nga makitaan. The shout out ko ni Hana Ukon da si Tunit ari nang nginhas di ah. Hana Ukon di si Tunit nang nginhas gatwad-tuwad aring dagat. Dati tabon to ah. Ano di nabde puy tabon din hiya. Tabon unsay nga na? Oh, langgam. Ug magkugira man jud ani daghang nay masud-an basta makamaula man manginhas ako di jud ko kakaon ani kay di jud ko kakaon kay di man ko kay ba manginhas ug makaon pa ning starfish di mao na hong kuhaon tay kalubaton ko sa Tagalog. 20 minutes later. Unsa guys, mo balik na ko sa akong boarding house kay kanang kalubaton mahinon ko giatay. Imbis nga kun ko ano kay mapatudlo ko nga magsana maganang manginhas kasi pa sila to kalubaton mahinon ko. Ano mo balik na lamang ko kay mag-charge. Atay. Sa samtang ga bagtas-bagtas ko ari magsistorya sa lamang punta. Gikan man ko dito sa SS to SS to mana SS building na anja pungot ko kay di ta kasud mata kasud ng SS ba kasudlo na pag July 2 ra tong process atong papel anja andun ko karon wa pa man diyan na po yung ambog na lain kay manginhas pod. Sana may lupad-lupad tabon to na ada po ni tabon din sa dagat sa bukid rin abi ko sa bukid rin may tabon kaya kinanindutan na rin samot naga sunset na ron kalubaton ako palubato na laman yung samot para lupad pagatpatan na hindi kayo pagatpatan kay bugnaw nabugnawan na yung pagatpatan hindot na po rin yung dagat pero mapakapagtong lagi po pagtong ka
Ako ng pagmin kay lubat na.